Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Naanata sa ikaupat nga Domingo sa atong Kwaresma niya karon gitawag karon og Laetare Sunday, ang Domingo sa kalipay o pagmaya tungod kay nagkaduol na ang pista sa pagkabanhaw sa Ginoo. Atong iampo nga mohari unta ang kalipay sa kasing-kasing sa mga tao sa tibuok kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod nga kining mga kagubot karon sa atong mga leader sa politika or sa gobyerno mahusay unta makabot ang kalipay o kalinaw niya para sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots nga naghatag sa nato kalipay, hatagan sa dunta sila sa ilang gikinahanglan nga kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot na kami ang katawhan nga Kristiyanos makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Ang Ginoo mingon kang Josue, karong adlaw giwagtang ko ang inyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gisaulog nila ang pangilin sa pagsaylo sa ikalapulong upat ka adlaw sa bulan. Pagkasunod adlaw, nangaon sila kalanon nga abot sa Kanaan, sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya mihunong pag-ulan ang mana ug wala na makabakton niini ang mga Israelita. Sugod niadtong tuiga, nagkaon na sila kalanon nga abot sa Kanaan. Ang pulong sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadungganan kanunay mania sa akong baba. Maghimayang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapaubsanon makabati kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako, magdungan kita pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Pagpaabot kaniya aron mo sa nagkamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipaghom. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo, o giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasig-uli kanato ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasig-uli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ipagsig-uli sa Dios ang tanang tawo ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasig-uli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo ug samada nga ang Dios gayud ang nangaliw po kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila sa Hesus ug usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita ug
gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ania hapit na mamatay sa gutom. Busa mopahawa ako niining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya, naluoy siya sa iyang anak og midagan pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali miingon siya, dad-angari ang labing maanindot nga bisti og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya, o kuhaa ang linaming nga nating baka og ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi, nawala siya apan karon hikaplagan na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Nining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon og iyang gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka, tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang og midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay huna-huna aragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod, bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay, og sa iyang paghiuli imo hinoong giihawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong ikaw kanunay uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira og maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay na og karon nabuhi, nawala siya og karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Sa kataas sa atong Ebanghelyo, para nako
ang usa sa mga sentro kaayo nga mensahe nga maoy makapalipay nato mo nang gipili sa tingali ning pagbasaha para niining Litany Sunday, mao ang reconciliation, kanabang panag-uli, panagsumpay, pagbalik. Lingi ay mong tupad ing naway na nga putol sa inyo, naway na nga bugto, way na putol. Pila ka kabuok ron banag asawa wa na magtagdanay. Pila ka kabuok ron mga managsuon wa na magtagdanay. Pila ka kabuok karon mga managsilingan wa na magtagdanay. Mga office mates, mga classmates, apil na sad ang mga crushmates wa na magtagdanay. Pila sa kakabuk pari karon ang wa na magtagdanay, mga madre wa na magtagdanay. Og labaw tanan, pila ka buok mga politicians karon ang wa na magtagdanay, nagsige nagdinaotay. Makaguol gid nang maputol ang atong relasyon, mga igsoon. Ang amahan sa gitawag natog prodigal son, nasakitan kay giputol sa anak ang iyang relasyon sa iyang pamilya. Gikuha niyang iyang bahin, nilangyaw siya glayo o giwaldas niya ang kwarta. Kining makaputol sa relasyon, ang murag gunting, wa gilain kana giyong sala. Ang sala mo na kon gusto ta nga malipay, kay ang dako kayong kalipay kana magyong masumpay og balik atong relasyon, reconciliation. Unahon gid nato pag atubang ang atong sala nya magbasol ta og mobiya sa sala. Mao na ang anak nga buangon kayo, nakahuna-huna sa iyang sala, sa dihang naglisod na siyag maayo, kay kini manggong sala, mga igsoon, gawas nga muputol na siyag relasyon, mudaot og mupatay pagid nagkinabuhi. Nya kining word nga kinabuhi, duha ni kabuk meaning, existence og joy or kalipay. Naidaghan nato dinhi buhi pa, gaginhawa pa, pero wa na'y kalipay. Kana gipatay na sa sala ang iyang kinabuhi, nga ang meaning kalipay. Gilingay mong tupad, ang di mo lingi, patay na. Lingiay mong tupad, ing na happy ka, ing na happy ka karon. Naagi mga naong nga wa gyud mo lingi, patay na. Naghambin og mga kasakit kay naidaghang nga putol nga relasyon. Malipayon kaha si Marcos team karong panahon na, malipayon sila. Ambot lang. Si Duterte team malipayon karong panahon na. In general, ang atong mga kandidato, mga kaning kandidata, mga kanini ang mga independente ug naay partido, malipayon ka sila karon. Adtong March 28, 2 days ago, nag-birthday si President Duterte. Gipakita dito nga sa atong social media, mo ni nakanindot kay makakita tas tibuok kalibutan in just one click. Nakita nato diha sa social media nga tibuok hapit ay ingnon talang tibuok kalibutan, kay tibuok Pilipinas pod pasabot majority sa mga lugar sa Pilipinas ug daghan kaayong mga nasod nga naay mga Filipinos OFW nang gawas ug naghimog prayer rally ug celebration para sa birthday ni former President Rodrigo Duterte.
Wala pa'y tao sa tibuok history sa kalibutan nga politician, government leader, presidente for that matter, nga gihalaran og samang kanini ang pagpasidungog nga matud pas estimate niabot ko og mga 10 million katao ang nagdungan o gawas o nagpundok-pundok labi na gid dinhi sa atong nasod aron mosaulog dili sa kalagot nasa na ubang naglagot no dili sa pagsigi og kananaang kasubo kung dili kalipay nga nagsaulog sa 80th birthday ang ilang gipanghandom ang mga buhat ni former President Rodrigo Duterte nga mao'y nakatandog nila. Although naasay mga buhat si former President Duterte nga nakasakit sa balatian sa pipila nga mga Pilipinos o katawhan. Mga igsoon, si Jesus mausad ang iyang nahitabo. Naay pipila nga nasakitan sa iyang gipangbuhat apan kinabag-an sa katawhan sa kalibutan hangtod karon nalipay gyud sa gibuhat ni Jesus. Mao ni siya ang timaan nga nabuntog nato ang sala. Si Jesus perfectly gibuntog niya ang sala. Jutay ra ang nasuko o gipatay siya, daghan kayong nalipay hangtod karon. Si President Duterte, doon na sa siya gitawag og war against drugs, against corruption, against terrorism sa atong nasod. Paglingkod niya pagka-presidente. Dili perfect ang iyang gihimo, daghan sang nasubo, daghang nasakitan, daghang nagduda, pero nakita nato karon nga kinabag-an di ay sa mga Filipinos na lipay sa maong buhat niya. Ingnon talang kinabag-an kay wa may nigawas sa daan nga daghan sama kadaghan adtong nanggawas pagsaulog sa iyang birthday og mihandom sa iyang pagdumala sa atong nasod. Dili kalikayan nga naagay masubo sa atong buhaton na asay malipay, pero ang nindot kung daghan ang malipay, jutay ang masubo. Sa gibuhat sad sa amahan dinhi sa atong prodigal son nga istorya, daghan kay nalipay ang ilang mga tao nagsayaw apil na tong iyang anak didto sa ilang balay, pero dunay usa nga wa malipay. Kinsa man? Ang maguwang wa malipay. Jutay ra, usara siya, pero the rest nagsayaw, nagngaon, nagparty. Gilingi ako no imong tupad. Na nalipay ra ka ni digong. Nalipay ra ka digong. Na. Mao na ang una day natong tan-awon mga igsoon sa atong kinabuhi kanig yung pagbuntog og sala. Kay once mawagtang na ng sala, ang reconciliation dali kay himuon. Mawa na ng imong anger, imong pride, imong lust, kana na ang imong greediness, envy, laziness, gluttony. Mawa na gani na siya sa atong kinabuhi or muminos na siya, munindot dayon ang relasyon. Unang iampo nato ang atong mga leaders sa simbahan o sa atong gobyerno nga ang ila untang buntugon ang sala. Muna ako sa nang balik-balikon din unsa man gyroy nag-unang sala sa atong katilingban. Kana bang gitawon tog public sins? Mag-una ginang corruption, graft and corruption, billions ang atong nawagtang ana,
makasubo kaayo niya dayon kaning drugas nga maoy ni himong mga adik sa daghan kay nato rong mga tao niya kanina sang violence, patay related sa nis drugas karon hapit kada adlaw kadungog na sa tag gipangtulis, gipatay ana kahada adlaw tungod gyapos drugas niya kaning atong gitawag og immorality, sexual immorality, prostitution, ana kinabitay ug uban pa mga sala man nga makabungkag o kaning pagkakuwang nato sa gitawag nila accountability o transparency sa atong mga officials sa gobyerno nga naglingkod diha sa mga panudlanan o mga opisina. Wa sila siging pamakak, siging mga fake news sa atong mga social media. Mga sala man nga makapagubot nato, mamiya na ta. Diri sa unang pagbasa, sa dihang nisunod na gyud ang mga tao sa Ginoo, nabalik dayon ang ilang gitawag og kaugalingnan, freedom. Nya nisugod na sila kaon sa mga pagkaon nga ilang nadawat gikan sa yuta nga ilang giugmad ang gisaad sa Ginoo ug nawagtang na sa tong mana katong magsigig uwan ngano man kay na balik naman sila sa pagkagawas noon, dili na sila mga dinaog-daog ug ulipon. Mo nang nakaingon ang atong tubag sa Salmo, tagamtama sa to tanawa unsa kamaayo ang Ginoo. Gilingay imong tupad ing na nakatilaw na kas kaayos Ginoo. Katilaw na mo. O wa gani katilaw ang imong tupad patilawa. Kinsa may mo patilaw niya sa kaayos Ginoo kita. Unsa may atong ihatag gugma, pasaylo og pag-alagad. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, hisgot na sa diri og reconciliation na niingon diri ang Dios wala mag-isip sa ilang mga sala o gihatagan kami niya sa mensahe unsaon pagpakig-uli kanila ngadto kaniya ang kaning mga makasasala dili din na iphos Ginoo atong sala kung dili makig-uli kita muna kung ato ning itan-aw dinis atong simbahan kining tanan nga namalit og slots kamong sigig palit og slots nakahatag mo kalipay nato. Congratulations. Pila na may atong slot karon. Ang atong SBF DAG para sa kumbinto 53,987 na atong halin, 6,013 slots na lang ang nahibilin, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 ang atong nadawat na. Nya katong atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP para nis atong Holy Week celebration o Fiesta celebration 13,886 na ang atong halin. Dako-dako pangkuwang napay 56,114 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya ay 12 slot challenge nga tag 1,200, 490 na ang atong nadawat. Nya katong atong itabang ni Father Arnel ang haligi para ni Mama Mary HPMM 8,752 na ang atong halin. Naapay 3,248 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 20 slot challenge nga tag 2,064 na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Unsa bay nahitabo aning namalit ilang giwagtang usa ang sala sa kadawo kanang kadawo nabuntog nila. Congratulations. Lipayon mo sa Ginoo. Atong iyampo ang atong mga
opisyal sa gobyerno o kaning mga kandidato nato nga unta mamiya sila sa sala. O ang ato sang pilion nga mga kandidato kana gyung mobiya og sala. Unsao man nato pag ilang i-condemn sa ila karong mga pangumpanya diha nga makita nato social media, kana bang kinasing-kasing nga ilang i-condemn ang mga public sins. Labi na ning corruption, drugas, violence, hunger, lack of transparency, mga social evils man siya o mga immorality, etc. I-condemn gani na nila pasabot ang ilang kasing-kasing wa mo uyon anang mga sala. Nya mo ni atong butaran. Kadtong dili mo condemn, ato na lang sa ato silang papahuwayon. Aron nga dili mo samot kagrabe ang pagkabahin-bahin nato, pagkabungkag nato. So atong tan-awon ang ilang kinabuhi aning mga nanagan karon. Unya sa ato sang kinabuhi dinhi sa simbahan, niya na magita simbahan, ato sang tan-awon ning atong kinaiya, ni haom bagyod sa kinaiya ni Kristo. Sa atong ebanghelyo ningon ang Papa, dong kining imong igsuon nawala, napalgan karon, namatay, nabuhi karon. Malipay unta ta kung dunay mga makasasala nga mobalik sa simbahan. Dili kay masuko noon ta. Kinsa ninyo dinhi ang malipay kung naay kriminal, labi na gitong nagpatay sa imong igsuon or sa imong anak, unya musimba karon, unya magkatupad pagid mo lingkod. Kinsa nimo ingon, peace be with you. Mana ka? Or bisan na lag minus-minusan na tog jutay, kabit sa imong bana kaniadto, unya nagkatupad mo lingkod, moingon kang peace be with you. Congratulations kung imo nang buhaton. Sige, manindog na ta o gatong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, bilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsat sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, masaligon kita sa dakong gugma sa atong Dios nung Amahan. Busa mo dangop kita sa pag-ingon, Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang simbahan, matinod-anong musangyaw sa Ebanghelyo, lakip na ang tawag sa paghinulsol, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga sa ilang pagdumala sa kanasuran, ang tanang Pangulo sa kalibutan, makakaplag og giya diha sa Ebanghelyo ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang tanang mga ilahan, ug sila nga mipaambit sa gasa sa kinabuhi ngadto sa uban, makat-on sa pagkamangyatagon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nalag-anto sa bisan unsang balatian,
Malig-on tungod sa ilang kahibalo sa dako ug makaalim nga gugma sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga mihalina, makabaton sa ganti sa kalinang tunhay dito sa gingarian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa imong dakong gugma, dungga kami. Makagagahom ug maluluy-on nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa mga higugmaon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga
malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan, nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan og imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagakong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, mapanipamulang lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso niining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan og makapahimuot sa imong kahalangdon, og sa tinuoray mahigugma kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Dios non, nga mahitabo rani kung magsigi kita hinulsol og mobiya sa atong mga sala. Atong tawagon ang atong mga children para sa special blessing. Mga children nga nisimba karon, ari mo diri sa atubangan, 10 years old and below. Niya ato sang pasalamatan ang atong nialagad karon nga mga katawhan, ang atong pimag dihas gawas, ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants,
atong mga sacristans, atong IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mrs. Ludi Misa and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nag-alima kanila ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Maghimaya Ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo ana kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo. Sige, uli na mo sa inyong gilingkuran, diha agis kilid. Thank you. Nya ato sang pasalamatan og padayon natong iawhag ang pagpamalit og mga slots. Mopalit mo og tagsa ka slot sa atong mga slots karon, worth ra nag 700 pesos. Unyag mo appeal mo sa atong mga challenge, mo worth sa na siyag 11,200. So padayon tagpamalit. Nya paybaw sa tang ang ato dinhing prosesyon sa imahe ni San Vicente Ferrer, atong pagahimoon matag Huwebes human sa alas 6 sa gabi nga misa. Niya giawhag tamos pag-apil niini para sa pag-special natong ampo, malinawon, husay o kasaligan nga eleksyon, ang midterm election o ang kalinaw sa atong nasod o sa kalibutan o sa mga kayuhas, mga sakit pinaagi ni San Vicente Ferrer. Niya ang ato sad nga Via Cruces kada Biyernes human sa alas 6 nga misa ani sulod sa simbahan. Nya padayon natong iawhag ang mga couples nga moapil mo sa atong Christian Life program para sa pagpalig-on o pagpalambo sa inyong relasyon isip magtiayon. Magasugod ang Christian Life program nga pasiugdahan sa Couples for Christ karong Abril 5, 2025 alas 8 gabi anha diha sa atong FLA office. Nya ang atong mass wedding himuon nato sa Mayo 1. Nya ang deadline karong adlaw. Ugma dili na ta modawat og registration sa mass wedding. Ang confirmation himuon nato sa Abril 26. Nya ang deadline sa registration Abril 10. Padayon sa kumuawhag ninyo sa pag-apil sa Grand Choir nato. Nawat ka punta, last day sad karon atong pagpanawat og bagong members. Brad Abit, daghan na batag membro, wala pa. Nanay nang apil. Kamong mga existing choir groups, padadiin ninyo og mga support nga mo membro sa atong choir kay atong panindot-ninduton gyud ang atong pag-alagad sa Holy Week o sa atong pista celebrations karong tuiga. So, nanginhanglan ang Grand Choir o mga additional members.
Padayon sad mong support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Ang ato karong mga subscribers niabot na ni og 241,000. Niya padayon lang mo og view, like, share og subscribe kada adlaw aron nga mas mapalapad pa nato ang pagsabwag sa ebanghelyo. Niya at the same time makahatag sa mog income sa atong parokya nga magamit nato sa atong mga charitable expenses. Niadtong buwan sa Pebrero, nadawat na nato ang atong share gikan sa YouTube og niabot kini og mga 204,000 kapin. So atong pakpakan ang YouTube sa pag-share nganhi nato. Salamat kayo. Ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Kanilay tan-awa og sunda kanunay. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.